Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Salamat. Salamat nga walang mula host din si Alex. Dili mahimo nga iyaming makitaan si JR din eh. Kaya wa pa si Anjo. Anjo, please, balik na yung taon. Maluwi ka. Dili ko kasiguro kung magkalikay bagit mi ni Alex. Hangtod sa hangtod. Wa din sila sa tubig ang shotgun. Wa. Huwag ka magbinuwang lang ako, Andrew! Huwag manggid din ang shotgun! Ha? Dili ta mo surrender. Sa mo to balik. Dito ka, ako dre. Magsukat na tunga sa suba. Sige! Oh. Tinuod ko. Makita luta na mo ang shotgun. Makita na uta. Oh. Salamat ka la. Wa, pagyong ka makalungag. Nakalungag naman. Maayo. Napagsukad na. Kay padayo na magkaroon taon ang pagpangita ni Jessa din sa isla. O, sir. Sir, gutom naman. Oh, Boboy. Kumusta naman mong pagsiksik dito sa pikas bahay sa isla? Nalibot na ako ang tanang tampi sa isla, sir. Pero, wa man kayo ko'y nakita ang Jisa. Ang pangpang na lang, ang wa na ako masusi, pero may naibudgan ko dito sa pangpang, sir. O sa may nahibod nga ni mo, Boboy? Mora makong nakabatig hilak sa bata dito, sir. Usa? Hilak sa bata? Hilak sa bata? Ang abas ako. Hilak sa tigulang. Hilak sa Aw, na! Tiyanak na to. Yan. Giabat na mo. Kay dili tingali ganahan ninyo ang mga dili ingon nato nga nagpuyo ini isla ha. Hilom na ka na! Yan, Aw, naklagi. ingon bitaw ko mahilom ko. Hilom ko. Unsa to nabati mo? Ha? Hilak sa bata? Ako agi pangutana, Carla. Aw, abi na kag Oh, sir, ako lagi hilak sa bata. Ay, aw, ikay pangutan na ako di bunot. Sa makaalis. Ngano ko bunot pa kaniya? Yabang nyo. Nagtuo ka nga ako'y nagpahilag-hilag sa mas bata? Na, Hain ang anak ni Jessa Carla. Personal sekretary kang Andrew. Busa imposible kaayo kung wa kay nahibawan bahin sa anak ni Jessa nga tuas sa gaon mo. Bata? Okay naman ang bata. Basi nakuha ni sa lalaki nga midagit na ako. Wa ni makuha. Nabili ni dito. Kinsay nag-atiman sa bata. Ni JR. Ako? Ay, halala. Nganong ni angkon man ko nimo oy ka ako'y nag-atiman oy. O juga Carla. Boboy, ay, sir. balikas pangpang kung diin mo mabati ang hilak sa bata. Unsa? Pero murag mananap raman tingali ang nabati na ako. Dili ni mananap. Kaya ako sab, nakabati sa hilak sa bata dito sa pangpang. Sige na. Balik ka dito og pangitaa sa maong pangpang ang gikanan sa hilak sa bata. Kay may pagduda ko. Unsa man ay mong gidudahan, Sir Buseng? Nagduda ko nga ni asab din ni JR. Wa? Busa liyok ka. Siksikag mayong pangpang. Gikas babaw ngadtos ubos. Sir, pakanasa ako. Gutom. Sige ka la, pagka na siya. Bago ko'y asawa ko. Karon makalakaw na siya. Ako pagibo ka. Sige na! Ay, ikaw ba? Dali. Ayaw guniti ko.
kung si JR ang nabati ko. Buti pa sabot nga kiswerte ko maayo nila kawa. Andro, dili ka makabintaha na ko bisag usaon. Dili! Panuway, ganina raming sinahom dinig suba pero wa pagid mi nakit ang shotgun. Ay na magani si Andro. Buang. O baka di mo sibat samtang misahom ko. Andro! Andro! Ayaw kay mitungakan. Shotgun ang giisa mo! Uy! Morning shotgun nga mo gipakita. Mayo! Mayo! Kanakitaan yun na ni mo. Ambi na! Ambi! Ambi! Dili. Andro! Ayaw ko binuangi. Ayaw yung kong tayduri. Ha? Ayaw... Unya na ko ihatag nimo. Kung musulti ka. Kung hay mo ibutang karon si Carla. Okay. Sultihan taga kung hait si Carla karon. Pero, ambi una ng akong shotgun. Sulti yun ako kain si Carla. Sulti! Oh. Hain mo ibutang si Carla. Sa Osaka, biniya ang budiga sa bukid sa Binaliw. Unsa na ako magdumdum? Makita nimo ang atop sa maong budiga. Dayon nimong saka sa Binaliw. Unsa? Ambi na ka ng akong shotgun, Andro. Aron makabalik na ta sa Subo. Og maluwas na nimo si Carla. Ayaw ka wala ka. Gibiyaan na nako si Carla. Og gikan dinhi. Dili ka na makakita pa nako. Ambi na ka ng shotgun. O makalakaw ka na. Dili. Usa! Huwag ka mo tuon na kung sano. Aw dili ko makabasol nimo. Naniguro ka lang nga wa ko mamakat. Sige na. Ambi ka ng shotgun. O maglakaw na ta. Dili ta magbuwag. Manlakaw ta. Gakoy magdaan mo shotgun. Og ikaw mismo mudana ko sa butangan ni Carla. Usa! Dali. Andro! Andro! Huwat ako! Huwat ako! Andro! Sa maghisunod akong buhaton ini. So lang sa pinakaadlaw ang gatas ni JR. Kung dili pa mabalik si Andrew niya, mahurot na ang gatas ni JR. Dako na kining problema. Oh, may gamayng patungan na tagak ikan sa ibabaw. Sa bagay, nakaingon. Ngamayng kagmayng batubang na tagak ikan sa ibabaw. Mayon ta kun mananap lang ang nakaingon ini. Tuwa na saba. May natagak na saba. Ginoo ko. Di lang unta tawag na sa ibabaw. Di lang unta. Magpasuok pamigmaayo sa JR. May kiwa na ni magtangas nga nakadidi na. Kung tao man na, di lang unta na si Manaog din sa upos. Dili lang unta. Kailan magkagawa sa bitinis kakawian. Andro! Mas makayo ni mo nga arilan ako ng shotgun. Ako rin ticket. Nga matultulan si Carla. Busa. Ari na ako, Ropo. Oh! Uy! May nabusirisap. Dili mahimo mahulog ta. Managan ta, Andro! Kau ba tingali na sa mga rebuilding nga akong gikaing kwento kag ganina? Oh! Kaubanin mo sila. Pero, nganong ilang magkakipusil? Lain na silang grupo ha. Wa nang akong batch din he. Oh! Dagan! Dagan umayo! Ang pinagala akong shotgun, Andro. Aron magbuwag-buwag tagdagan. Dili ba yung magkabuwag ta?
Busa! Ari na ako! Dagan yung mayo! Dagan! Uwa ng kasikas. Oh, usa ron. Murag mga tunog man ron. Dili. May nakaabot ka kaining bahina sa pangpang. Ang pistola. Kuhan kong pistola nga kipili ni Andrew. Bahala na lang ni. Mauna nang higayon na nga ako ni magamit. Kung tunay tao nga mukuho diya sa bapay ning kamay langob, pusilon kita ko. Oh, tao! Ah! Kinalang di may maapsan ng mga tawanan! Oh! Delikado na ni sitwasyon na! Oh! Delikado na eh! Oh! Dili! Nico si Rufo! Rufo! Mga panuhay mo! Dili! Mga buang mo! Di na ko mahimulason si Rufo! Kinalang manigot ako ako! Pulikat ko! Sorry, Rufo! Pero kinalang biyaan ka! Kinalang magkakawas ko din sa sang! Napitan ako ba may goy? Ikaw gyud jay ha. Bisa ang di asa gamay. Langob dinis pangpang. Palayo! Ayaw gid pagduol ko di ka gusto pusilon! Gipusin ako nimo. Nakasana ka na ako. Hapit ko maigugod. Mao nga, oyog na lang ako. Karon gyud ayo. Dili! Dili ko di mo mahimong dadon dito ni Alex! Naibaw ka nga kauban ako si Sir Alex. Sa ato pa. Nakabantay ka sa among pag-abot. Mao nga may tago ka dahil ininapit ha. Kung may armas ka pa yun. Diha lang ka! Diha ka lang! Buboy! Buboy, maluoy ka! Ayaw pa ulipon na ng Alex kay demonyo siya! Siya nga akong agalon, Jessa. Og nahibaw bayag yun ka. Kadili mahimo balibaran ang imong bana. Bosa, uban na taon ako. Maluoy ka na ako. Aron makapahuay mong tarong sa, kuan ba? Sa payag, uban na ng anak nimo. Dili! Dili ko mabiya din eh! Gusto giday ka nga si Sir Alex ang mukuha nimo din eh. Dili ko ni mo mapugos! Busa lakaw na! Og ingna si Alex nga pusilon na ako bisan hain ninyo nga mutunog og balik ka ng baba sa langob! Lakaw na! Isog ka na. Dili na ko mabalik ang Alex! Busa ingna ka ng amo mo nga mamiya mo ining dapita samtang wa pa si Andrew! Kay sigurado ko nga dili gid mo atrasa ni Andrew! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!